Maayong hapon. Magtiwas tagri pa ko guling guys. So wala po koy paniog to kay wa po koy gana mo kaon kay busog to kay kabalo na mo ani kung ba nagsigsima-sima. So magtiwas tagri pa ko guling kay gamay pa tong naripa. So go tani. So kinabuhing pobre guys, o kinabuhing tindira, kinabuhing maninda. Mao ni. Mo ning kinabuhi abi ninyo sayon ha. Nya kanang uban kay nagpasayon-sayon lang. Tuon nila sayon manginabuhing maninda pilare atong ginansya. Dili sa dalim guys, magpatuyok-tuyok ani among kapital, pilare ginansya namo. Kagripak daan ron guys, mahal na magkaayo. Kung naalang ko'y makumprahan guys, na ripak na daan, dili ko magaguhago og ripak, kay hasol, ano yung magripak, uy, dili kita mo man. Wala tayo laing choice.
Duha lang. Appear, appear. Banata na to ni para madali sa kumain. Gulay na to ni mga kuan be kaning mga dagko. Okay. Pangbabaw man gud mga dagko. Babaw. Kani mga dagko at ning ilahi. Para madali sa guman ani. Propel na ko, dili ni mahuman ron kay abto na ko katapol ani. Kaya importante nga naatay na rin tapos.
dili pag kita ingon nga hawd pakaita mo ripak guys. Inay pagyapon kayo ta. Sus. Ganda. Sobra midya. Ginahan mo tabang ra guys.
Or madali ta. Sila pa ka, balot ako maripata.
Sa naman ang dagway ni Maring, nagtatakling-takuling naman ang tao na oy. Saan ang nasa? Ayo, Oo. shooter daw kuan, sigarilyo sa kaste. Gamay pa kayo gyud atong naripak, guys. Dili gud siya dali trabahoon. Dali sod gud ko.
sir. Gabi naman eh, nagkatapulingan sa kayo ani. Daw? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18 pa kabalot atong nabi pa kaluoy sa Ginoo. Tanim o buwan. It 40 ang kapitalan. Kailangan pa kumuripak og kato nga. Wa pa man dako pa man kung bawi unod sa kapital ani bay. Yuta. Ikot man eh. Saan man itong trabaho nga dili naman matunong. Wa man tay klaro ani noon.
pa na tumahuman ani guys. Hindi, pag yun nato ni mahuman ron. Dili man ini mo madali-dali nito guys nga. Sa paspasanin mo kay ngano. Masamad man puding sulupin. Hindi kita kaingon nga pas maato mo paspasan ni. Isa pa ato po ning ginabagay-bagay nga butangan natong dugmok, butangan sa datong dagko. Kaya di man po pwede kung dugmok ra tanan kay ang uban customer di man ganahan anang dugmok tanan. Ug ang uban po dili pag ganahan og dagko ra pud tanan kay lugi daw kay gamay ra man daw nagsulod basta dagko daw tanan. So man akong giingon ni akong di bagay. Tangan ako dagko, butangan ko na ko gagmay. Para mapantay.
butang nimo dagko ra tanan. Di pa ganan ang customer kay gamay ra daw ang sulodana. Mo na dapat upak mo guling bagay-bagayon ninyo butangan ninyo dagko, butangan pud ninyo gagmay. Dili kay gagmay tanan dagko tanan. Nabi ang customer nga ang kay kuning. Naingon lang ta lamig kayo la para kuning. Dili sayon guys no. Sabi ninyo sayon magripak uling. Live na ba? Tawag ko kanya. Basta nang mag-live. So, naara ato ang naripak guys. Naara ato ang naripak guys. Mauning. Ara.
Typo na to ni kung pila ka buok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aya, ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. So, 23 kabalot ra nga uling ang ato ang naripak, guys. So 23 kabalot ra nagkatakuling natong naong ani wala gyud. 23 kabalot 23 kabalot ra na uling ato ang naripak, guys. So unsa naman ating dagway ani. So bye-bye sa for today kay murag dili na ako ni makaya kay gikapoy na ko and then gikutom na sad ko, so kailangan na sad ako mukaon ang hangol. Ang hangol nga tindira kailangan na mag-snack. Unsa naman ta ani kabulingit naman nato ani. So kailangan sa magkaon sa tindirang hangol kay gigutom na ako. So bye sa for today. Bye.